matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes karon pitsa 16 ning buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, koleksyon sa basura matag Lunes ug Huwebes, mga residente giabisuhan nga mag-segregate. PSD may pahimangno nga dili magpataka og labay sa mga basura nga wala malahi-lahi. 18 ka Marines mahimo pang gihapong maimbitahan sa pagdungog sa Blue Ribbon Committee. Singapore mitabang sa pagpapauli sa 24 ka mga Pilipino gikan sa Jeddah. Philippine Army walay nakitang hulga sa seguridad alang sa unang BRMM election sa bulan sa Setyembre. Sa gawa sa nasod GCash, ginaog ang transaction fees alang sa mga overseas Filipino workers sa tunga-tungang sidlakan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Libya o Syria giapil sa listahan isip mga kanasuran nga dunay dakong kalapasan sa kagawasan sa pagsimba. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, matag Lunes og Huwebes sa buntag ang pagkolekta sa basura sa Barangay Saray. Pagpahinomdom ni punong barangay Nitsi Largo ngadto sa mga residente. Kini nga mga adlaw lang ipagawas ang mga basura aron dili magtapok ang basura sa dalan. Namatikdan nila nga adunay mga taga sikbit nga barangay nga gapang labay og basura sa ilang lugar. Sumala pa sa Public Services Division Head Aldwin Caburnay nga gipang ipon na sa mga taga ubang lugar ang ilang basura kung masugda na og tapok ang basura kilid sa kadalanan. Nabantayan usab sa ecology officers nga daghan sa mga residente sa dapit ang dili mag-segregate sa ilang mga basura og pataka lang og labay nini. Gisabutan sa Iligan City Environment and Natural Resources Sindro, Public Services Division, Police Station 5, Bantay Dagat og PNP Maritime og barangay nga isyuhan og citation ticket ang mga madakpan nga magpataka og labay sa mga basura og ang gilabay nga mga basura nga wala i-segregate. Naobserbahan sa Iligan City Environment and Natural Resources Sindro nga dili tanang basura sa kilid sa kadalanan sa Purok Manwang, Barangay Tubod mga salin sa baha apan apil na ang mga basura gikan sa mga residente sa dapit nga nasunugan dili pa lamang dugay nga basura o gikan sa panimalay og mga establishmento. Base sa inspeksyon ni Maria Estila Bramida og Ecology Officer Henry Payao og mga opisyal sa DNR, gasunod na ang mga residente sa tubod sa no segregation, no collection policy sa wala pa nahitabo ang bagyong Basyang. Apan human sa kalamidad, gisagol na ang mga basura nga gilabay. Adunay balaod ang syudad nga kinahanglang lahi-lahion o isegregate daan ang mga basura diha sa panimalay kung naay mapuslan pa o ma-recycle, malata o dili malata. Sa pagkakaron,
hakoton lang sa barangay o Public Services Division ang basura apan ipatuman usab ang pag-isyu og citation ticket sa mga masapnan nga magpataka og labay sa basura labi na kadtong wala malahi-lahi. Adunay team sa mga pulis og ecology officers nga momonitor sa nasangpit nga dapit. Balita sa kauluhan, gisulti ni Senate President Pro Tempore og Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Ping Lacson nga bukas paghihapon ang komite nga paminahon ang 18 ka individual nga nagpailang kanhi mga sundalo nga nagbulgar nga nagdeliver sumala pa og 805 bilyones pesos nga kickback gikan sa flood control project sa pipila ka mga tag-as nga opisyal sa gobyerno ubos sa mando sa kanhi kongresista nga si Elizalde Co apan kinahanglan sumala pang itarong una ang ilahang mga pahayag aron mamahimong tuhuan. Gipatinaw ni Lacson nga kung ang mga nahaunang pamahayag sa grupo ang nahaom sa kamaturan, dugay na unta silang naimbitahan sa komite aron mosulti sa pagdungog. Sumala pa niya nga dili sirado ang pultahan sa Blue Ribbon sa 18 ka individual, ang gikinahanglan lamang nga i-correct diha sa ilahang mga pamahayag aron dili mamahimong gubot ang pagdungog. Gitumbok sa senador ang nahaunang aligasyon sa grupo nga moabot sa 805 bilyones pesos ang kinatibuk ang cash nga gipangapod-apod isip kickback gikan sa flood control project sa mga tagas nga opisyal sa gobyerno. Lakip si kanhi House Speaker Martin Romualdez nga sumala pa niya malisod tuhuan ang naasoing kantidad dili lamang sa gidak-on ini kundi tungod usab sa lisod nga paghupot o paghatod sa naasoing gidak-on sa kantidad. Samtang mahinumduman usab nga nahauna nang tambagan ni Lacson si Attorney Levito Baligod maoy nagrepresentar sa 18 ka kanhi sundalo nga susihon og itulid ang mga affidavit. Sumala pa sa senador, mahimo nilang bakwion o usbon ang pipila ka mga bahin sa ilaang mga pahayag kung adunay mga detalyeng dili insakto o gihatagan og katin-awan ini nga ang mahinungdanon mao ang mapaduol sa realidad ang ilaang mga gisaysay aron dili masayang ang oras sa komite sa mga kabakakan. Mitabang ang kagamhanan sa Singapore sa pagkuha sa 24 ka overseas sa Filipino workers gikan sa Jeddah, Saudi Arabia human magpadala og repatriation flight alang sa katawhan niining na stranded tungod sa pagkanselar sa mga flight dala sa tensyon sa tunga-tungang sidlakan. Kini ang gikumpirmar sa Palasyo sa Malacañang. Sumala pa sa Singapore Ambassador to the Philippines Constance C. Nagpadala ang Republic of Singapore Air Force og A330 multi-role tanker transport na aircraft niadtong Marso 12 aron na kuhaon ang mga Singaporean gikan sa Jeddah. Human nga unang gipasakay ang mga Singaporean og ang ila ang pamilya, gitugutan usab nga makasakay ang pipila ka mga banyaga, lakip na ang 24 ka Pilipino. Miabot ang eroplano sa Singapore niadtong Marso 13 sa oras nga alas 5:59 sa buntag. Gisulti sa embahador nga mahimong posible kini nga koordinasyon sa Department of Foreign Affairs ug sa Philippine Consulate General ug sa Jeddah aron na mapadali ang paglakip sa mga Pilipino sa naasoing flight. Sumala pa sa Singapore ang naasoing lakang ang nagpakita sa solidarity sa mga nasod sa ASEAN kung asa nagtinabangay ang mga isig kasilingan nga nasod sa panahon sa krisis aron masiguro ang luwas nga makapauli ang pipila ka mga katawhan sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Gisiguro sa Philippine Army nga walay nakitang bisan unsang hulga sa seguridad sa ilang hanay nga mao'y mamahimong hinungdan aron makompromiso ang unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sumala pa kang Army spokesperson Colonel Luwe Di Maala,
Padayon ang gipahigayong monitoring sa ilang hukbo sa mga lugar nga adunay kasaysayan sa election-related concerns aron masiguro nga walay mamahimong disruption sa mga mamahimong piniliay sa nakatakdang ipahigayon sa Setyembre 14. Nakaandam na usab sumala pa niya ang hukbong katihan nga maghatag sa ilang suporta sa Philippine National Police o sa Commission on Election aron masiguro ang seguridad, kalinaw o kapsay sa proseso sa piniliay. Subay nini gisulti usab sa tikpamaba nga adunay igong ihap ang ilahang sundalo alang sa padayon nga pagpakusog sa mga security missions sa rehiyon, partikular na sa gikan sa 1st, 6 o 11 Infantry Division sa military sa Western Mindanao. Samtang una na usab niini, nagpasalamat usab ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa mga magbabalaod alang sa pagpasar sa balaod noon nga nagtumo nga i-reset ang first regular parliamentary election sa Bangsamoro Region. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagdesisyon ang money wallet app nga GCash nga magpatuman kini og weave alang sa mga transaction fees ngadto sa mga overseas sa Filipino workers nga anaa sa tunga-tungang sidlakan. Sa naasoing advisory nagpamahayag ang GCash nga dili mangayo og fee ang naasoing app ngadto sa users kon higayon kini og loan purchase, bill payments og bank transfer. Tungod nini, ang mga nakolekta nga transaction fees iuli sa app ngadto sa mga users karong Marso 20 og 26 nining tuiga pinagi sa cashback system. Kini nga advisory gihimo aron matabangan ang mga overseas sa Filipino workers nga naa sa tunga-tungang silangan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatuman sa Trump administration nga apilon sa listahan ang nasod nga Syria ug Libya isip mga countries of particular concern tungod sa taas nga kaso sa Kristohanong pagpanglutos. Ang Libya giapil sa listahan na tungod sa bag-ong kaso nga gisilutan og kamatayon ang duha ka Kristohanon ug usa ka atheist. Samtang ang Syria usab nataho nga walay kabag-uhan inig-abot sa pagtrato sa religious minority sa nasod, ilabi na sa mga Kristohanon. Sa kasamtangan, ana sa 30 hangtod sa 40 ka mga nasod ang nahiapil sa listahan sa mga countries of particular concern tungod sa mga kaso sa Kristohanong pagpanglotos o religious freedom violation. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang Northeast Monsoon paday makapektar sa Luzon ug Visayas, ang Bicol Region, Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon, Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao ang makatagamtang paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kini epekto sa Northeast Monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 17 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:03 ug mosawop unya sa alas 6:06 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonebe. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.